Son, and the Holy Ghost. Amen. Please rise. Maayong buntag, mga igsoon. Ang sermon karong buntaga may tungod sa Tigmo-tigmo. Unsang partiha sa lawas sa babae nga gilibutan o balahibo. Walay makatubag. Karon kay wala pa may makatubag, mubalhin kita sa lawas sa lalaki. Karon kini mahitungod sa party sa lawas sa lalaki o paminaw kamugmayo. Unsang partiha sa lawas sa lalaki kung muhigda mutindo o kung mutindo muhigda. Karon kay wala may makatubag, ako ang mutubag. Karon ang parte sa lawas sa babae nga kilibutan o balahibo mao ang mata. Ang parte sa lawas sa lalaki nga kung muhigda mutindog o kung mutindog muhigda mao ang lafa-lafa. Apan kadtong inyong hunahuna nga daotan sakto-sakto osbon ko kadtong inyong hunahuna nga daotan sakto-sakto.